So mga idol, abot na yun. Parang basang isakyan, no? So karon mga idol, natakaroon sa terminal sa Surigao City kay mo biyahe ta pa Butuan City kay natay paliton. Shout out sa mga taga Butuan City diha, kita-kits tayo diyan sa mga viewers natin diyan, mga silent viewers, mga solid supporter. Shout out sa tanan. Padulong nako. Sakay na ta sa atong sakyan, no, bus ang atong sakyan. Saka na ta. Pila sa Butuan? 105. Sige. Mo kuan mo labay ni sa kuan poblasyon. Di na mo kidlat. Ano ba? Sa sentro syudad. Ay poblasyon. Wagi ni sa poblasyon kidlat. Wagi. Dili na. Direct ni sa langihan. Dili na wagi sa poblasyon dahil syudad. Ay, kuan ako. Dili pwede mo hunong. Basta na lang ko. Ilan plate dito? Poblasyon ra ko? Sige, ayaw nang lang niya. Oh, sige. Dari na lang ko. Sinabot rami. So, dari na lang siguro ko, no? Kay gana diri. Kani. So, okay. Kita itong dangas. Para sureball ba? So, nag-standby pa sa sulod sa bus mga idol kay wala pa may oras mularga. Tawag-tawag din mularga na niron. Standby o sa kita din. Mularga na ito mga idol. Prepare lang driver. Okay. Atras na mga idol. Ini nag-atras. Okay. Hinta, sayo-sayo na makaabot sa Butuan City karon. Tira na ko sir kung gabi mo dagay sila diri atang-atang ko diri pasigan ang duwa gana. Labi nag-BI yun. Tigil mo Alarga na. Bawas na sa highway. Kalap lang na kayo maklaro. Nag-molds. Ano na. Mayroon pasayro mga ilang kay sayuman. Okay. Wala. Bawas na. So mga idol, abot na yun. Parang basang isakyan, no? So karon mga idol, nalata karon diri sa street Luna Street. Pangitaon na to ang tindahan na one Look and Fashion. Nakita ko na to. So sudlo na to, no? Arang nga tindahan.